Tingog. Hello guys, mag-paint tayo. Second coating na ni guys. Ari sa wall sa abong kwarto. Sayang naman nga trabaho guys. Ara. Pero na finishing ani si Inan na. Ay maayo din na si Inan. Ani kay ko ano man ni. Brush lang ba? Awa ni kuan. Pantay sa ilang pananaw, isa pa nang i-check. Pero paminaw na okay naman ni guys. Ato na nasa taas. Taas naman ba kay para ko ano. Pwede na ko ba kontrata ni guys? Makapasar na ba ko ani? Tanawa rin ang agi din. Okay na ba? Antay na ba niya? Wala mag-good ka ng guys, nipis na ba? Kinahanglan na ko ang nalagom na. Kinahanglan nag-retouch. Retouch may tawag ani guys. Para New Year, bagong pintura. Makapasar ba kami ni Inan? Ani guys, okay baguan. Increase. Ari ding tanawa ding sakto ra bilang makaputi din. Ari ka din. Ari ka din din. Ato ka ba? Ato. Ani baga awan man ni ang maklaro naman. Kapasar na ba nining? Di ba? Wala ini 70%. Ang hindi pa kanaan. Isang percent. Mura bitog nipis ha. Ari ha. Way pa niyo to ni. Kari pa pag nipis ari ha. Kari na ako ang kaadyo. Na. Makapasar na ba ko? Hello guys, makapasar na ba guys? Kung ingnog magkapasar, muundang. Medyo pa ingnog di, aron di muundang. Sige pa diya. Ano sa ding napantay ba ding? Ay, nakaibog ka ang good. Ay, nipis. Asa may iwa mga pantay ni din, tanaw sa. Mura lang taga-dua-dua ni guys. O na pa finishing ani ni Inan. Si Inan na yung finishing ani. Ari ah. Stay na atura ni daugan sa pintura guys.
Saan mo din na? Pintura mo na. Ha? Ngit-ngit mag-isang video. Ngit-ngit? Ngit-ngit yung mahayag. Imo man ang giset. Ang kamera. Wala na pantay. Kung nalagi ni pisang higa pa na rin dapit na. Kana ba na? Maklaro kaya po ni ba na? Na. Pansin ka na din? Pintali. Aron din na maklaro. Ibaga naman eh. Kaya pun ka na. Baga na rin naman. Grabe kasi kung magpas aning dyan ko ana. Asa ka to ni gibutang ani din, di man ni primero do man ni ko ani. Ang gibutang ni Dodong. Plat. Ha? Plat. Dili na ipirma ani. Dili man ni wa man ni gi anda jud. Kami jud gibutang nga murag simento ba sa to. Alimot na ka. Kani ba ni pis ka adso? Kani ba kani ha? Kapatsan na ba din? Kani ka jadi nga? Asa pa iban din? Kani dapit. Kani ha? Ani ra pa siyang kwarto guys o patong portahan mo aron man. Galing aparador. Okay na. Are na